Nasud sa Philippine Area of Responsibility ang gibantayang low pressure area. Wahi kining nasigpatan sa Pag-asa 425 kilometers sa sidlakang bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur. Sa pagkakaroon, minus ang tsansa ni ini nga mamahimong bagyo. Apan magdaog uwan ang maong LPA sa daghang mga dapit dinhi sa nasud. Samtang padayon usab na sinati ang hanging amihan didto sa Luzon. Gumikan sa amihan, baluron ug delikado sa gagmayng mga sakayan pandagat ang magbiyahe sa silangang kabaybayunan. Sa Cagayan, mga dagat nga sakop sa Isabela ug Aurora ug sa pipila ka mga dapit sa Quezon Province, Bicol Region, Eastern Visayas, Dinagat ug Surigao del Norte. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, mawanod usab sa Kabisayan ug sa kalapad nga bahin sa Bicol Region ug Mindanao. Uwanon usab ang pipila ka bahin sa Cagayan Valley Region, Quezon ug Mimaropa Region. Kung pananglitan man nga adunay bagyo, may giandam ng pangalan alang niini ang Pag-asa sama sa Amang, Betty, Chedeng, Dodong ug uban pa. Kung galing magamit na ang tanang pangalang giandam hangtod sa zigzag, adunay gitawag nga auxiliary set o ekstrang listahan nga mamahimong gamiton.